Okay, good morning. Good morning, good morning mga katil. So, naiga-comment diri ba? Ang comment ni Ma'am ana siya. Sir, unsay hinungdan ana imong tiil para maawir pod mi ba nga mga viewers. So, mao toy pangutana ni Ma'am katil. So, ako ang tubagon niyang pangutana tungod kay gusto po siya nga makahibalo kung unsay hinungdan sa kuang kalagayan para makabantay daw siya. Pero ang tinuod ani Ma'am, kani ako ang kaso nga akong kahimtang mga kati ani Ma'am. Isag ako ani natingala po ko ani nga mga panghitabo kay matod pa sa sulti sa doktor, kani daw nga kaso nga inani ang ako ang sitwasyon dili mahibaw-an ni nga kaso kay once gay nga mapaakan ka og lamok ani nga kaso, pag mapaakan ka ni mudagan pa og pulo ka tuig usa mo resulta, dili pareha sa dinggi nga mo react dayon nga mahibaw-an din nimo. So kani dili jud nimo mahibaw-an no. Say nangutana pa sila unsa man sige ra kag kapaak kag lamok. So lamok pa hisugutan daghan kay nang kapaak pero wala ta kabalo kung asa og kinsa ang gadala og virus ato. Mo na nga karon nga pangutana nimo Ma'am, bisan tuod nga na ay wala tay timailhan nga mailhan na to, ma-aware ta no. So mo na ako ang kasinatian Ma'am nga ning kalit lang ni no, pag edad nako og 16 itakigan ko og maayo ani. One time pag human ako og takig nakatulog ko kay nawasa na, nakatulog ko. So pag mata nako pagkabuntag natingala ko Ma'am kay wala na ko nga tiil ning dako na og samot dem pula kaayo. Tapos kato murag ingon pa sila sa una apoy-apoy daw pero hantod ko anan pa to namo. So wa gyud no mga dayon wala man ni sila gadungan kaning duha ka tiil na ko, wala ni gadungan. Pagdamtan og mga isa ka bulan ning sunod po ni ako ang isa kaning tuo nga tiil, ning sunod po ni siya. So mora na gyud ako ang ikasulti Ma'am kay usbon ako kay ako mismo wala jud ko kabalo sa kuang ang sa hinungdan ani no. Pero puong pa sa doktor basta kani daw nga kaso nga sakit, pag once na mapaakan kani nga lamok mudagan pa og pulo ka tuig usa mo resulta, usa mo react ang imuhang lawas. So ato one time halagi ko kabalo no, basta kalit lang ni nga ning kuan sa kuang tiil, kalit lang gid siya no. Mo na nga unta matubag na nako ang imuhang pangutana Ma'am. Og kana lang Ma'am, good morning sa inyong tanan. Og paki-share ani nga video para daghan makabalo no. O paki-follow na rin sa ako Salamat and God bless ang Ginoo magapamuhat karon nga adlaw sa atong matag-usa nga kinabuhi. Dalaygon ang atong buhi na Dios. Bye bye.